Ang ulo niya. Tura. Kisaw na siya. Padong. So karong gabi una manaan na pud mi gasili taod-taod na pud mi nga wa kabalik dire kay nanarbaho man ta sa laing lugar maong karon pa yun nakalugar ni plastada na estasyo diri sa kilid nga daghan og sagbot dili lang jud ta kumpiyansa basin nay bitin nga mokalitra og sulpot. Pagkalipas ng gabi pagkaugma amo na pud ning gisusi tak na alas 5 sa kadlaw na nagilog ang kaayag og kangit-ngit aksyon unta na mo og punit abi na mo kasili ang nikubit bitin man di ay mura pud og kasili og panit first time pud namo nga makakuha og ingon ani talagsaon ra gyud kaayo ni makaingon lagi kag unbelievable highball di pud di kamahayan kay wa man gyud mi nasiruhan nakakuha pud di ay may gamay dire pwede na kaayo isud-an sa pamahaw ani kisi-kisi na pud ang kasili pagkahuman ni uli na pud mi dayon tin-aw kaayo ang panahon karon buntag pagani linaw na kaayo ang panahon. Among gibalikan ang kuha namo nga banakon basig makita sa mga bata basin makapaak pa hinuon sa karon nga panahon nga ting-init mao gyud nay tinggawas sa bitin nga ingon ani og panit dili lang gyud ta kumpiyansa labi na og ngit-ngit sa wala kailaan ni nga bitin mao ni gitawag diri sa amoa nga hanlulubog sa sapa gyud ni siya magpuyo og maglubog-lubog pasinsa lang gyud mo sa akong voice over nga action mo kalibog. Comment lang sa gusto ani. Dako gini. Kuana ni. Kuana dako. Dangkang pa na yung taga. Banakon ni. Dako gini nga banakon ba? Dako nga banakon ay. Upa ni sa taga. Gusto ani. Tagao na. Namuok ang taga sa kilid. Napanit ang iyang kuan ay. Gusto gini gusto ani dako na. Dako na gid siya. Dati sa tay gustong luto ni. Comment lang kung sa ilang may luto niya. Amo ning tirahon. Dako naman yun Daghan ni hiwa ba? Kita gusto sa kuan pwede po niyo pangayoon amo ni hatag. Pamay na lang mo kay hatag na mo na buhi pa kayo. Isa yung palit. Mag-5 rang kilo. Yan ang yung kuanon. Lutuso ng kuan. Yan ang yung puniton. Wala na dahil. Nisibat na. Kuan sibat naman. Paalala lang sa tanan karong panahon na dili gyud ta kumpiyansa kay mga bitin ang gawas na bisan asa na lang pud makit-an parehas sa mga buaya nga dagko kaayo og malita nga gitaban. Amo na lang ning gipasagdan ang taga ra gyud among gikinahanglan kay unsaon ta man nga nakuha man gyud siya sa among taan.